Grabe nga experience. Diyos ko, nagbaklay ko. Sugod itong kabulungan. Sabi itong kung i-upload ito nga spillway nga na tubig. Sugod ito. Paingon dari patag. Amo kabayo surrender man. Ni surrender amo kabayo. Ay nako. Ang kapuja. Baklay ang kuan. Ay, huy. Layo kay kung gibaklayan arang bakilida. Patag-patag na na. Ganyan na gid arang bakilid.